maatong pamalandungan ang maatong responsibilidad ngadto sa atong mga kaigsuonan sa atong palibot. Kini tin-aw nga nag-ingon nga walay usa nga magpabilin nga walay pagtagad sa atubangan sa kun unsa ang naghulga sa kinabuhi o kalipay sa usa ka igsuon o nga kitang tanan responsable man sa usag-usa. Ang unang pagbasa naghisgot sa propeta isip usa ka iwag o sentinel nga gibutang sa Dios sa pagbantay sa siyudad sa mga tao o sa katawhan. Mabinantayon sa mga plano sa Dios o sa katinuod sa kalibutan. Ang propeta nakaamgo kung unsa ang nagbungkag sa mga plano sa Dios o nagpugong sa kalipay sa mga tao. Isip o sa ka-responsable nga sentinel or iwag, gipasidan-an niya ang komunidad sa mga kapiligruhan nga naghulga niini. O usab ang atong ikaduhang pagbasa, si Pablo nagdapit sa mga Kristohanon sa Roma o sa tanang dapit o panahon. Sa pagbutang sa sugo sa gugma, isip sentro sa ilang Kristohanong kinabuhi. Kini usa ka utang nga utang nato sa tanan natong mga kaigsuonan ug usa nga dili na hingpit nga mabayaran. Giklaro sa atong ebanghelyo ang atong responsibilidad sa pagtabang sa matag igsuon nga makaamgo sa ilang mga sayop. Kini usa ka katungdanan nga naggikan sa usa sa sugo sa gugma. Si Jesus nagtudlo nga ang husto nga paagi aron makabot kini nga katuyuan dili pinaagi sa pagpakaulaw o pagkundinar sa mga napakyas apan pinaagi sa pag-apil sa panag-igsuunay, pag-inungnungay, paghigalaay o friendly dialogue or kanang gitawag nato og mahigalaon nga pakighinabi nga magpadayag sa atong mga kaigsuunan ang atong pagpangilabot resulta sa gugma. Matud pa diri sa atong ebanghelyo nga kung adunay duha or tulo nga magkatigom anaa ako sa ngalan sa akong pangalan sa katigom sa akong ngalan atua ako uban kanila. Kumusta naman kita karon kung magkatigom kita sa ngalan sa Ginoo? Usahay sa kalibutan dili na ang uso karon kung adunay duha o tulo nga magkatigom adunay chismis. Dili na ang Ginoo. Igtan-aw nimo sa imong mga iskina nagtigom-tigom na gani na dili na Ginoo ang ipanghisgutan. Chismis na kinabuhi sa ubang tao ang gihisgutan. Gipahinumduman ta karon. Kay kung agkatigom ganita sa ngalan sa Ginoo, pulos gyud na pagdayeg ang mogawas sa atong una-una o sa atong kasing-kasing. Mauna nga Ginoo man ang sinugdan sa gugma. Pero usahay kini nga gugma atong balibaran, atong gibabagan tungod kay lami mangyod nga moapil ta og chismis. Kay mukatol magid atong dila, kay marites man barugan na lang. Unyag mayngon makasa kung makasa. Mauna. Unsaon man pagsulod sa paghigugma, unsaon pagsulod sa gugma sa Ginoo, kung ikaw pod nga nakasala, nga nakamatikod, nga nasayop ka, dili ka mao mangayo og pasahilo. Dili ka mao makapaghinulsol. Nga usahay kung makasala, magtago-tago. Maglikay-likay. Unya kung makatubang ang nahimuan og sala, muraragwa, baga og naong. Bisag lihaan pa, digyod.
Bisan pag masakpan na, di gyud mausab ang naong, maura gihapon. Kaya nga naman, training na, anad na, nga kanang wa nay effect ang paghinulsol. Kaya nga naman, nahigop na ang kinabuhi sa pagkabakakon. Usahay na ako experience, bisag nasakpan na ang usa ka tawo. Nya magkita mi, mura ra jud wa. Ako'y mauwaw. Murag ako'y makonsensya. Kinsa man ka, murag ako hinoy nag-crisis, mura na mahinog ako'y sad-an ani kay mura mag ako'y nauwaw. Ang naaysa, mura man og mura ragwa. Lisod. Kay nga naman, mao man ha. Kay na-train man, nagsugo, naamaw naman ay nasud sa atong huna-huna. Muna nga, lisod kaayo pagsud sa gugma. Kung ang imuhang kinabuhi, wala nakalyuhan na ang imong konsensya. Di na ka mao mga pasaylo, di na ka mao maghinulsol. Unya na kanindot pagyod kumakasa. To be continued. Ipadayon. Wow, sana all. Unya kita nga nahigugma, kamo nga nahigugma, nga way sagol nga pagkamaritis, ganahan jud mo nga mosuod sa iyang kinabuhi. Ganahan jud mo nga kana siya magbago. Unsaon man ang pagbago nga magsige magdagandagan? Unsaon man ang magsige maglayas? Unsaon man nga di man pakorek? Unsaon man nga naghunahuna man nga siya'y boss? Dili ba ato ng mga na-experience? Usahay kita ang boss, usahay di kita ang dili magpakorek. Kay nga naman, samot nag ang mokorek nato, o boss pa ka nato. Example, ako pare, kurikan ko og, kurikan ko niya. O usahay, kanang adto tag mall, kanang sa janitor niya, kanabitong atong ilabay sa atong basura, yung nga, sir, naa may basurahan sa atong mao ba? Thank you. Kanang kuan kay ba? kanang dili gikan sa kasing-kasing ko di musugot ka kay nauwaw ka pero gahi kayo. Dili because of love nga you wanted to be corrected, pero tungod kay nauwaw ka og di ka magpakorek kay nganom dayeg mulambay. Tanawa na daghan kay kung nasundan. Daghan kay kung nasundan. Kana bitong mga sakyanan panit saging ilabay. No, bahala nagmagkahugaw ang ato ang dalan kay si Silvi naabi tay mga janitor, naabi tay trabahante sosya kanang nagtrabaho sa gobyerno nga manilig. Tanawa kung naa kay paghigugma sa imong igsuon, di ka kaakong pabugatan ng ilang trabaho ngay perting inita ana ang sa nagudron 35 degrees nagudron, no, murag normal na unya wa ka kibaw ang kanang taong nanilhig na ay high blood. Nain taon na gi-maintain nga lusartan. Luoy. Unya, kanang atong gibuhat. Pagbuhat ana. Bunga ba na sa kaluoy? Bunga ba na sa gugma? Dili. Bunga na sa atong pagkahakog. Bunga na sa atong pagkaiayahon. Ang ato rang kaugalingon maoy di paminaw. Mao na nga daghan kaayong masayop. Diha gyud ta masayop kanunay. Kay nganuman ang ato rang kaugalingon moy hunahunaon ug wala nato i-consider ug unsa kini epekto ngadto sa uban. Mayon na bahala na nas padre masuko. Unsa may mahitabo? Di man ka pakorek. Or bahala na si sister or bahala na nang akong ginikanan diha. Ako ning kinabuhi, maubitaw. Kung masayop ang imong kinabuhi, dagdagan-dagan, asa kamudagan sa ginikanan o hilak-hilak. Usahay, madamay pampari. Father, unsa may akong buhaton, unsa may akong isulti sa akong ginikanan. Ambot ni mo, ikaw may nagbuhat na. Di bitaw. Pwede man kalikayan kung atong huna-huna nga kining atong gibuhat bunga ba ni sa gugma
o hinakog nga gugma. Ang tinuod nga gugma, ikalipay sa tanan. Pero ang hinakog nga gugma, ikaw ray malipay, pero dili magdugay. Naabay paghigugma nga tinago-tago? Wala. Naabay kaayuhan nga itago? Wala. Tanan nga mga tinago o tinago-tago, illegal. Tanawa na. Og diha ta masayop. Mao na nga atong tan-awon. Nga unsaon man ako paghigugma sa tao nga nasayop, og ako nga nasayop, unsaon man ako pagbalik sa gugma. Duha kapaagi. Pero kung ikaw nasayop magpabilin sa pagkabaga sa imong naong, way gugma nga makasulod. Og ikaw nga gusto nga muhatag sa imong gugma, pero gusto lang ka nga hinangol o hinakog kay aron ikaw daygon, wa gihapon ay pulos. Mao na nga kita gusto nato nga mainumduman nga ang kamatuoran niya kita managsuon. Wala magpahigawas ka nato gikan sa posibilidad sa pag-atubang sa mga dili, pagsinabtanay sa mga relasyon, sa pamilya man, sa pagtuo o sa atong pamilya. Tungod kay ang panag-inig suunay, wala magwagtang sa atong individualidad. Kita adunay mga kalainan sa pagkatinuod sa pagmatuto kanato, pagpurma kanato, pag sa atong mga pananaw usab nagkalain-lain kita. Sa doktrina, sa teolohiya, sa liturhiya, sa estratehiya ug uban pa sa walay pagtinguha, nagbutang kanato sa kahimtang nga nasakitan sa usa sa atong mga igsuon tungod sa atong nagkadaiya nga mga ideolohiya, tungod sa nagkadaiya nga atong pananaw ug uban pa. Mao nga sama sa magbalantay nga nangita sa nawala nga karniro, ang hustisya sa gingharian dili kapuyon og mosulay og laing paagi sa paghiusa sa nakasala. Mausab kita nga unta ang nakasala ug ang mudhatag sa gugma magambitay, magpinasayloay, mag-istoryahanay kana ang usa sa atong gikinahanglan. Kinahanglan nga magmamugnaon gayud kita sa atong mga paningkamot aron mabawi ang mga sakop og nahilayo sa atong komunidad tungod sa pagpakasala, tungod sa garbo, ug ang espiritu nga nagpalihok niini nga tahas dili sa pagpahigawas apan sa pagpaninguha nga mahiusa kita sa pag-usab. Kinahanglan nga ang komunidad, kita, ang iglesia, ang simbahan, kanunay nga konektado gayod kang Kristo. Tungod kay diha sa atong komunidad o sa simbahan, adunay mga tensyon usab, tali sa lain-laing mga grupo o mga problema sa pag-uban sa kinabuhi. Adunay mga igsuon nga naghuna-huna lamang nga sila labaw sa uban o gusto sa pagkuha sa unang dapit. Adunay kitay mga igsuon nga misagop sa mapahitas-ong mga tinamdan ug nag-iskandalo sa mga kabos ug mga huyang nga usahay unsa man nga iskandaluha, dako kay kag balay, kural hantod di na makita ang imong atop, mura nagbilibid unya diri sa imong kilid barong-barong. Nakapakaon ba ka? Unya usahay kita magsigig reklamo unsa man ni kadaghang padlungon sa atong katilingban,
Sige ra kag reklamo pero wa kay gihimo, unsa man wa magani ka kahatag para pagpaeskwela. Wa magani ka kahatag para pagpabusog sa ilang gikinahanglan. Dili lang kita reklamo kay reklamo, kung dili at ubanan nato og buhat sa kaluoy. Ug usab adunay mga igsuon nga nagpasakit ka nato o atong napasakitan diha sa komunidad. Adunay mga igsuon nga nalisdan usab sa pagpasaylo og sa pagpangayo kapasayloan. Pinaagi lamang sa kanunay nga pakig-uyon kang Hesus, mawagtang kining tanan nga babag. Nga si Jesus ang nagdapit ka nato diha pinaagi sa pagkayano o pagpaubos, sa pag-abi-abi sa mga gagmay o mga kabus, sa pagpasaylo o sa paghigugma. Mga igsuon, kita makahimo sa pagbuntog sa tanang mga babag. Karong adlaw nagtigom kita aron sa pagsaulog sa Eucharistia. Kini ang grasya, kini ang higayon nga labing maayo o kaayo sa presensya sa Ginoo. Nga unta dihay kanato kita mahimong magkahiusa isip usa ka pamilya, taliwala sa mga higala sa ngalan sa Ginoo. Magkahiusa sa pagtabang, magkahiusa sa pagpinasayloay, magkahiusa sa paghigugmaay.